Giaprubahan na sa Department of Education Region 7 ang hangyo sa Sinulog Foundation Incorporated nga paapilon ang mga tinunan sa sinulog sa kabataan. Apan, adunay mga kondisyones. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Usa sa giatngan nga pre-sinulog Grand Parade ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan o lalawigan nga ipahigayon usa ka semana sa dili pa ang Grand Parade. Busa mihangyo ang Sinulog Foundation Incorporated sa DepEd nga tugutan ang pagsalmot sa mga tinunan. Subay nini, gitugan ni Dr. Salustiano Jimenez ang direktor sa DepEd 7 nga aduna nay pagtugot ang mga batang tinunan sa pagsalmot sa kalihukan sa sinulog. Maisip matud pa nga kabahin kini sa extracurricular activity nga makapalambo sa pagkatao sa mga bata ang pagsalmot nila sa sinulog. Apan gikinahanglan nga dili mapiktuhan ang pagkat-on sa mga bata sa ilang klase. We will allow them provided ang ato ra gyud nga no disruption of classes. Wala gyud ang klase padayon lang gyud, and then ang mga practice baron after school hours and then weekend, so pwede ra gyud wala gyud ta magdili. Kung adunay mga pagbansay-bansay, gikinahanglang dili itunong sa oras ting klase. Samtang misugot na usab ang DepEd nga gamiton ang mga eskwelahan isip kapuy-an sa mga contingents sa Sinulog Grand Parade. Apan bisan o gamiton kini ipadayon gihapon ang klase sa mga tinunan pinaagi sa blended learning approach. Possibly mag-modular ang mga bata nga week aron dili sila ma-affected sa kuan, and then mo na may allow lang pud tang mabiliting quarter baron ang atong mga school nga within the area. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.